Okay na mo gunaya? Ay, kabuyaks tanawa, oh. Na ay siminto. Di ba gingal ka native na balay akong ganahan? Kinaya ba pinahimutang siminto aron maligong-ligon pag gamay na imong balay? Ano ka ng native na balay? Dili na ligon. Tanawa na mga kinang balay sa una. Niti kong pagyapon ang mga kahoy yung pagyapon. Pulido ra nang anak kaya dili man ko nagbagyo. Dili lagi kong ganahan, Jax. Bisag usaon na magpugos ako. May bakbakon laman na. Nausa man na sila day. Gaaway bitang na day Roy. Nausa pa lang mga magsuon ng gaunay man sila nag-away. Ay, usubo ninyo ni. Oh, magdubli ka gasto. So ni mo ganahan di ay magdubli ka gasto to ng bakbako ng siminto ana. Ay, badakan makugasto ani. Gani, ug bakbako ani mo musumot og dakong imong gasto. Mamang magkwenta man ka na ako may nangita ng kwarta. Ug pabakbak ni bakbako ni okay ug sunod pa lamang ka na kunta atuna ngay panite bra ni. Dili na kunta madaka gasto. Yak. Balik ko kaya. Oy, wag ka balog sayang kay na. Napundar na natukod na sayang kay lagi mo bakbakon. Ay, galalis de sila day tungod aning balay. Okay, kabalo ko. Kalapot si Buyaks nga na po dili pato niyang mugulang nang gusto man din niya mugulang og native ng balay. Nga nang siguro na po niyang siminto. Mo gani. Ano pinasuko na iyang magulang? Mo gani. Uy, di raman yung tag bato nga tiunay ana. Mabato Dako kay nagtahan ka ng siminto kalas kaayo. Ano, mabato. Una-una ang bato na kanang bagyo ron kusog na kanang bagyo kusog hangin. Ano ba? Tulinjang imong payag mong balay no ano. Ay, kabuyaks, tibaran juga kayo. Oh, tanawa na imong atop. Sin, na ba dinitig na balay nga sin ang atop? Kanon sa man imong ganang atop di ay? Banay? Ah, gapiluso po na po kabuyaks. Ug imo nang giaptan diretso og sibet, wala kong tay dangang reklamo ron. Matay ka na no gulaman. Kuya kay napuro man naman imong balay. Unsa imong ganahan di ay ato nga baklasan. Ay, paklason gyud na. Ah, matay balip game kakutihanap kini mong pagmagbalay kuya. Sayang sa kinang gasto ana. Ay, mamang magabuot man kayaks nga ako may nangita ng kwarta. Lagi ako nangita. Ano to nga baklason na? Pila may pagbaklasan na. Kung tawakan itong purman niya. Kaya kung baklas na. Tanawa buyaks. Tanawa na pasulosiminto ninyo na oh. Sayang kay nang balasdagan kay sobra usaon. Anong masayang punang araw punahan ng tukaran? O punang gilabay atong layo. Sayang laman mo na akong kwarta. Sayang pa rin ang sa man po na anong wala pa manigitaon? Exist na kay ning sobra pagpagabas kay ginaginot ng lubay. Mao na diha sa gimukuna na siminto kani mga kahoy wa pa ninyo gipantaon. Ayaw ka balak na kay naman po kagamitan ana pa. Ay, sayang lang kag kwarta. Masayang naman di man ang magabuk kanang payatok ni dalo man po na. Oh, kana, mo na gamit to nung sibit nato na. Ya. Naamang gani day sibit. Nganong taod pa man mo anang sen. Gituyo na kay kanang sen, kanang sibit ipailalo ng sibit ana sa sen aron dili igang nga to ang balay. Ug mamaunan kalakiyayaks nganong giuna man ninyog taod ng sen. Napali na hinuon ng kalakiya. Nan, di na ako sala na ng purman. Mauna dihayaks. Mauna dihayaks si ikaw manggod mo kuha kag mga to mga pulpul pa jud. Si pulpul mo ang ipanguha matukod ka ni pulpul pang ipanguha. Natawa di ba kiligon kaayo? Kung nay pulpul nimo? Mo niligon nimo yaks. Tanawa. Di kuluran. Awong ganahan sila kan raunta. Ni ana bitaw ko anang purman nga pasilakan ra nako ne. Pero usa may lang recommend sila nga papintala mo nang napintala na. Ano man yaks? Sila'y mo puyo, mga panday mo puyo ani, kita'y mo puyo ani yaks. Saan mo na alangan ni mo to na ipapala na napintala naman na. Balik ka. So nabaklaso nila ba ay? Unya, kinsa man ni sila.